Mas gwapo pala sa imo. Grabe po ka, Jong, oy. Amigo mo unta ta. Kanong didto makamulaban sa iya, ha? Sige ra kag istorya nga na ba. Wa ka kabalo. Akong dughan, perti na sakita. Di adyo nabilin na tong mga alaala, Fiona ba. Hantod karon, mapadyong ko nakalimot sa imuha. Akong pirmi iampo nga kitang duha, magbalik ra. Gimo? Uy, Jong, kumusta? Grabe asinsuhan na ni moron Gimo oy. Imo ni sakyanan? Oh, amo lagi ni. Kay nakauyab man gud si Fiona og torko. Gilasgawa no. Di gyud matag na ang panahon, Gimo ba. Sa una nagsabay ta sipunon pa kay ka karon. Driver man ka. Ay, Jong, dili lagi matag na ang panahon lagi. Nya ikaw, kumusta man karon? Gyapon standby ikaw basi na kay kaila nga hot mama dira kay para makalingkawas po ko sa akong problema ba. Ay, uy, problema na, Jong. Nako ikahatag si mo. Ma'am! Yatis kwartahan siguro ni ba kay maman. Oy, unsa man daw? Yatis, muuli lang siguro ko, Gimo eh. Gratis hot mama gani no. Unsay gitawag nimo nako, dong? Ah, wala na, ma'am, hinlakaw na. Gustong Gimo ato. Tan, Jong! namaligya na pug ka, Tan? Ay ana man na, samtang walay klase, mamaligya jud ta para naay baon mo eskwela ba. Tan, sakto kay nakita ta. Na ako isulti si mo ha ba. Jong, unsa man, Jong? Kabalo ba ka nga niuli na si Fiona? Oh, nakita na ko nagsakay siya og puti nga sakyanan. Oh, sakyanan to sa uyab ni Fiona. Layo ra kay ka, kwartahan kang uyab niya. Ari jud mo tuwa na, Jong, oy. Kay kabalo ko, nagsaad siya, ako ra jud iyang gihigugma. Aw, alang-alang, sa una raman to, siguro karon wala na siya'y feeling sa imo. Kay na naman si bago. Buriton jud kay ka ba? Ikaw, Tan, kung di ka mo tuo, adto ah. Kay sure ko, kanang turko, mas gwapo pala sa imo. Grabe po ka, Jong, oy. Amigo mo unta ta. Kanong didto makamulaban sa iya, ha? Sige ra kag istorya nga na ba. Wa ka kabalo. Akong dughan, perti na sakita. Ikaw, para mo tuo ka, adto ah. Imo, Uy, Tan, kumusta? Dako na kay ka ba? ora gigi mo. Kamo, kumusta naman? Aw, mao ra gyapon, okay ra. Na si Fiona diya, Gimo. Na, wala biya diri, Tan. Minyo nang gud siya, Tan. Ha? Tinuod itong ingon ni Pijong sa kuha nga turko yang bana? Paging nang dagang pijong, Tan. Oh, Tan, tinuod, Tan. Unya, asa man ro niyang bana? Brother, let's go! Ah, Tan, mao tong bana ni Fiona. Sige, Tan, manlakaw sa mi kay sunduon pa na mas Fiona. Grabe si Fiona, mura magabuta sa kadagandaghan og lalaki. Mao dito'y nakita niya.